Suga sa ulan sa bukid, may game kamay kay nauna na. Ano oh? Alam ko Suga suga. na. Kusuga gig dagom kaayo. Ay salamat. Binangkal, cheese disal. Oh, Francisco. Binangkal. Oh, daghang salamat sa pagbisita sa Dalagit. Natubog na na. Ah, unsa man Dalagit o Dalagete? Dalagit. Dalagit ra na. Ah, Dalagit ra din na. Dalagit. Daghang salamat sa pagbisita sa Dalagit. Wala ka puwa ba ato? Balik-balik ka mo. Unsa na mga wala ko apartment wala man day Tu ko. ay masanitas dakong punuan buyag. Daghan na bang bulak. Ha? Adong na tagarka oy, pauli na ta. Pauli na to Cebu City. Ah, sa kuan Lapu-Lapu. Taglapu-lapu oy. Lapu City. Asa rin sa Argao. Ano, magian na to katong bakol-bakol og daan mo si Kihor. Nadaot man na ilang daan oy. Kasirag beauty. Nadaot yun na bugbog na ilang daan ba. Ay naa ang dagat. Di ana. Agi pa man di ay tas turta no. Sa kuan. O kani turta naman eh. Di ara ang dagat mga bay, di aduol kayo. Kaduura di ay. Nagtaob na, taob. Sugod ng taob. Sugod ng taob oh, parang limpyuha din ni wag yung buling na ilang dagat. Kadaghan man gay, wa gud maklaro. Wala buling. Wa uy way. Ganun nga kanang asit. Abi kayong natumpag na. Dili abi ko batik kayo. Abi ko bati kaayo. Apan ang kanindot Uning imo no kay gitahin ni mami. nagpatig babaw. Tangtang man kahakitahin ni mami no. Wapag yujutay nada. Uy, nabi TikTok si mama. Bisag sa dugay. TikTok. Bitok. Nga mga alaw. Itik nito. TikTok. TikTok. Okay. Na TikTok si mama gipang suon-suon yung gipang istorya. Kinsa Wala man katanan kayo. nagsusuon? Fans ya po niya. Okay. Diba? Pero akong tingog. Imo lang i-action ba? Suno mo si Mod. Iabli ka wey. Akong diyan na ba na? Ay, wadi na nakalak. Wala. Wala kay ni out man si madam. Oh. Dito sa Ayaw pa, Bri. Di alam ka. Kay ikaw ba na sa highway? Susiya Ikot kumiduwa. ka na mo agi. Na. Wala ko kabawa. Abi kong nagbanaon. Yan at tunas. Kung nawala na. Dagan lagi ko mga bato-bato na. Nagpabilin sa gihapon. Dagan kay ko mga bato. Nga buhing saksi sa gumata. Dito natawo ang atong guma. Nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan. Nani nay? Bato jud na dito na sa kuan ganiha pisik. Di ay bumbil nga gold. Oh. Napa jud Gold ang buwak, di apoy puwa ang buwak. Napa jud dagan ka ay. Gusto po magtambal sa bitok, to ay batilis. Oh, sa mga bitokon, ugom lang mo batilis. Pwede po ilawag sa baboy, hagpaton, isagol sa tahop. Sa bawag gamay, pait, busog ng baboy. Mo bitaw na sa una, sige may panguhaan yung batilis, ilawag sa baboy. Sa bulan ang batilis o kaning, kanibang tahop sa humay pinagaling. Iitsa lang daw na mos baboy. Ara, sa bawag gamay pinabasa-basa murag lugaw. Ay, sup-sup na dayong baboy. To ay butong ditong kuan ay Ma'am, sa rin ni siya mao. ay kuan siya ni panits butong. Dili ba kaniba? Lagkaw man na. Tanong Katong- ka sa akong handumana. Karon lapu-lapu birin sa rigla. Tambay among paglarga. Pauli na mi sa akong Bantay. bantayanan. Ikaw rin makamao. Iyahi ang among dalan. Nga Ayan, pag-aagian. among dalan. Ganda ka na ato. Hindi ko kaya Ang pa. dalan nga pag-aagian. Katauan ko. Ila jud na ibang anay. Boo! Bubu ka. Suya ka, kawa ka na. Ang kinabuhi ta. Tuba unta tuig atol wa jud ko kakuan sa tuba. Naamang katusam sa to, hilaris. Ang tatong mga lugar, mga Malunis. Malunis di ay. Hilaris pa naman tao eh. noon. Nakuha na ron, Domingo pa lang. Teka. Ni
ining Asa mo itong kalibutan. akong telepon diring gamay? Di anak ko, oh, ikaw mo gibit-bit ato. Katong pula. Naani mo, imong gidla sa imong bag. Biti mo na sa bag. Pasang bag Kay ikaw ba nakawit to nagsilpi-silpi ta. Nadira? Oh, sus na unsa po na akong bag nga. Adunay Ako nasa kuan. kasakit. Ha? Adiri na adiri luyo dere mong bag. Ay ni mong bag makulbaan buta na imong bag. Adiri. Pag binuang. Ay itong biyahe ka na ba'y tambal ni mami dito. Dungdungon pati mo ha. Di adaptin mi dagat. Mas mamig tampal oy naginom na ganyan ga. Naginom ko pa niya. Di ay gwapa kayo diring balay oh, murag palasyo. Ilangan na. Wala siya din na. Makuan man na. Yung singan. Gwapa oy, sa ni na Dilmar. Hotel and resort mo Wala na pa ini. to na ako. Ang ako bang kuan ba kung ako to gunitan ko na ako biyahe dito sa kuan. Dito sa Oo gani. Clean. kuhaan mo bisa ni Kurta. Hasta ilang comfort room. Basta Oh. di na ako makita ang piblaan ko. Gibali oy. Ngita asa. Wala, kabalik man kita ini dito sa Marias Batchoy and Restaurant. CCTV mo. Oh, Asle, gunit yung bag ni mami. Hain man. Sa baka. Oo, maayo man ang CCTV para na ito ebidensya pirmi. Ay gibutang ha. Na Dilmar, man ini. Siguro si Nadel niya, yan ba na si Mar, Mario, o Mama na kinsa si ba? Nardanil. Kuan sila taga. Tagalaing nasod. Lagay. Pilipino kuan nakapag-asawa. Si Cherlander mo siguro. Ah, Pilipina ni bay. Nindot oy, oh. Kuan man na dako man na ni ato. Overview ninyo ang dagat. Oh. Sus, dagko kita na may ana oy. Uy, nganong Una okay ang siya. labot. Napindot. Oh. Di ah. Di ay mga bato kilid sa dagat. Wapa ra ba cute oh. Uy, dagan man igbahay aning gilid no. So, puno na diyan ni ato wala diha. Dangan kay mga truck nangaligid diha. Agi mo ta sa kuan. Ah, Takong bato. Maagi ra ta, maagi na ta. Wala pa na lang tanong di ka to mo. Kay magabinan na tag maayo no. Unsang orasa ron? Matura ta. Alas 2:22, tulo ka dos. Ah, Sus, ga triple gid ang dos. Dos. wa na tayo tubang magian. Di na lang sa tugtuba kay layo ra ba tuga no? Sa kaon kaayo. Kayo to oy. Sa kaumpo kayo. Next time na lang, Next time kung na lang. makakadlawon kita. Next time, dili na ta mo ato dito, dire na lang ta sa Diretso. sa Mga adlawon ba na Lunes. magkuha gid ang Lunes na dagat. lang. Malunis. Oh. Hapon naman ko. Para yung Bye-bye. para ang dawat dayon ba ang madawat. Oh. Magsaad ko usa kung Yara da kong bato maagi na me. Bye-bye. Bye-bye. Kana tanan nga blue ilahan na. Ala kataas di ay ani no. Oh, ilahan ang blue nga Ala, pintura. ara taman dito. Man ang ilang aircon dili na utang sa kuan kay yuta naman likod. Da kani dakuha ni balaya oy pila ka floor to oh. Upat siguro to. Ni apay palasyo diri oh. Wala kanindot. Ala kanindot. Ikaw maligya man yung mga yutaan diri. Sa Ipang taytulan na ba? Dapat yung plasyo mo. Di apay cute nga palasyo ari. Dapat yung plasyo. Ini kay relax kay relaxing kayang kuan ba? Nice. Mas Ala kanina ka nice. Rock wool. Kato naman rock wool kato ko sa bigato. Dapat yung plasyo. Kung bato. Dakong bato, lot for sale pag oh. 1,000 square meter pa. 1,000 square meter. Ang ibaligya ay iti pandako ato. Foreigner day ko anana. Hindi na sa kong balay di ako. Pag panday lang kanang yung kanang magbalay kag ingon ana dako kay tanan. Kay pag foundation lang di nakapatyon. Kinahanglan ako pag budget. Okay na sa ako diri na oh, okay lang kay pagkusog na ay balod di ka may unag yun. Oh, Ha, pwede rin na lang ko kay babaw. tubig mong yapon. Morning tasan gid nilang maayo ni. Di o taas kaayo o da. Tay swimming pool sa ubos la kagwapa. Kagwapa sa swimming pool. Puros gini sila paabangan ari gani mga dagko. Bangka ang gagmay. Oh, kargahan og kuan. Shabu. Karon. Ah, mo ba? Uy, Dagan kay na. asa man nila ipagi? Ay sus.
Ingon na ka na Bangka. anas ka na ang kuan bangka dong gusil isda nya katunga ra day isda. Abot na sila. Magkuan og isda, pagkuan tunga ra day balding isda Oh, kadaghanan. ilaw. Sa ilaw. Sa ilawom, babawag isda, daog na kay pagtan-aw isda man. Dapo dia ito. Di nila kayo ilaw. Daghan kay na kuan mo na ilang mga kuan oy. Yung kanang mga Taktik nila. taknik nila. Daghan kay nadakpan diri na recently lang. Na ni bawa yun ang isda ilaw. Isda. Anak kong manok. Chicken lang. Ang suod sa manok di ay siya po. Sus, yun. Kanang buhi nga aw kanang patay nga manok. Kanang manok ba ngay mo ka ng litson? Wala Sinapusak ko deliver. Siya po ditong ilaw. Laka. Iunod nila. Wala ka mamahimo kay Manok? manok. Di ay Bag- ang pinakatinais manok mao na to. Bago lang na nahibawaan ba? Ay, sus, Ana ang daghan na style. oy. Bago lang naibawaan Dugay na. gihadugay na kaayo. Dugay na kayong Sa umanido nga pati maghinayan ninyo in town. hinay man itong Kilaton para ba jud ka? Kilaton ko. pamili ka pa baragyod. Kinsa man kataong anak na kilaton mo ka. Ay mo nung ngan. Kilaton pamili. Kilaton family yun. Kilaton pamili siya Shout out sa Kilaton family. Ilawan nila kilatan. Kilaton ra ba gini ka o sus Ginoo. Kilaton Ginoo. Manay mga pamilya pa na sa Villacorta kinsa ni mga tawhan eh. Kaya na, abay motor. Sino tabangi kami pa sa lugar. Minor motor oy. Kuya uwan ng motor oy. Minor pa dapat. Siya may minor. Sige ka. Umagi sa mido kay makatulog ni ari ang bisunod. Bisag di ko makabig ito ba basta makapalit kog nangka. Karabaw sa kabulig. Kardabang sa kabulig mura na ako pangandoy magigagato na ko bukal dito wa na nakuna. Kaya po may kini po mga buang manindahay yung mga saging. Pati mahala ka magdadala man sa kasakyanan. Mingon aperte na daghan ng kwarta gawahan ninyo. Mahalan dayon ka. Mahalan dayon. Inginaasa ako ra ning amo ha. Nagisugo ra ko diri papalit. Uy, dagang ka kwarta man. Di ko gusto nang mingon na siya. Ma'am, dagang kita ka kwarta. Basta lang mo dito kiingon datok na magkuta. Datok pa ko di na kong tunog yuta. Dito na ko sa langit. Helicopter na ko. Ako na Kani lang. mga mahugani ni no. Malikon ka ining kahoy. Kana ra bang uban sang mamaligya, mamawi-bawi. Dili sila mahaliga buntag, hapon. Nya pating paulan ingon aning hapon na. Sus, mamawi-bawi pa nila presyo makabungol. Ani na dinhi doon. Mao man ni akong kuluanan og muagi na. Daray ka ng kartula nga blue. Na tanawan ay Malones sa kining pula na Malones. Wow, mo din ni. Oh, Malon, Barangay Malones. Diha ang tubaan, dawat. Dinha ang tatay na kay puros kalubinan man oh. Munay sa akong tatay side diha nga area. Daghan ka Villacorta, Kilaton, kanang mga dikdikan, Ibarula na Tagsa ka barangay. Kaya po nito. Lalo na kung unay raman siguro. Kaya maura man dyan tuyo ka. Dito sa kapilang bungtod, Kilaton. Mga parente lang yapon na. Ang mga Villacorta, labaw pa. Mga dikdikan, labaw pa. Mga Ibarula, akong lula. Kunya ang kuwan. Unay. Anak mo na ni kuwan. Ang igsuon bito atong akong katong game na natugtuba ga. Kato iyang asawa, kinuglob ka itong biya na tutong sa kagalon. Saan ba to? Biyaan ang pwedeng tabisan to ba? Mating tabisan to ba kay hindi mo may driver ato si Kuan? Hindi mo gud siya driver. Ngano man nabiyaan ninyo pero nakainom mo. Biyaan na lang mo kayo nila. Larga naman, nanaog na. Mga Naraog rato na. kami sa bato. Nadakong bato. Kunya, Kuan, kanang nanaog niya to. Kanang ibiyaan na mo to sa kagalon kalami, batong tuba, ano. Inom lang ko upat ka baso. Nang isa lagi. Sudan pa imo grabe kay pista man to. Basta, sabi to. Ang hubogas masudan gadaghan.
ato ang asawa ato to si Juni kato igsuon ni Lingling mag-agaw ara tuba Kuha na to. di na ko ana parat na Suka na to. Barat. suka na to de sa di sa guminog tuba nga kanang di ko kailang kinsay nagsanggot Mao na. ana di ko mina kato gyud dito ka ako igagaw to pilot man ako igagaw ko Pilot lubi. pilot Coconut pilot. ako na pilot man to Giang din nga oy. Ang Kadagko sa kamunggay punuan. audio. Pwede rin pipiligyan mo na ni. Tambo. Uy, ang sabi siya oy. Nangilkil oroy na tong kalsada. Ngilkil. Tulgas ka dito. Diyan na mi sa Kasay. Kasay. Aw Kasay. Kasay. Look the tree. Nabiglo ni. Akasya tiguang na mga hilang mi. Mo di ang Kasay kay daghang akasya. Barangay Kasay. Kani Tapay pa rin yun sa dagdag. Palasyo. Sa labas. Tagalagit ko nun. kani mga mangga mga gagmayon. Utot pero daghang bunga. Nabulingon. Ay, salamat. Okay ra ka diha. Okay, rin problema. Tuwang poruniro. Sa maling tao, isang foreigner. Puti. Si puti. Ang mga nangka gitong-tong na si kuan. Tao dito pumunto na itong dagana. Hinahina lang ta. Sa man mo diha nang tuwag na mo. Si nanay kani bata pa ni pero nagkuba-kuba na. Too much shield. Sobrang... Tu ay palasyo dito. Da. Takan kayo na rin mga kuwan rin. Mga datot ni uban sa lupi, nga datot uban to as gawas. Lagi pang swerte po to as gawas. Swerte sa ilang mga panahon Ako yung ng swerte wala sa gawas. Di ako daw pala Di siya. asyo tu ay palasyo Palasyo. dora o. American did the way nga. Ang ilang style no? American gyud. Manay lisod kaya nga ako pag kinuko sa kasal, kwento gina siya Oh. na ako no dahil ilan silingan. Sinabi gyud ko gikan sa Amerika dito sa Iloilo. Ang balay jud ko no hanggang kayat pagapangon padakaan jud ko no padakanay ko no balay dito. Ni pag-abot ko no pagpila lang ka tuig. Naglisod na dito ko mga inutang dito sa gawas. Sus, ginoo Kwartang ko. ilang ipagyabang diri mga inutang dito sa gawas. Hala, Nindot kay ga no. bahala nagway palasyo payag lamang. Sa di lang Maamgid utang. ng mga Pilipino basta Pagarbo lang ba no? basta Dagang salamat sa pagbisita. Dalag. Salamat sa kaayo sa inyong pagkuan mainiton nga pagdawat na mo. Munay utlanan sa council sa Dalagit.